Pipila ka mga lugar sa Subo nakasinati og grabing baha human mi bundak ang kusog nga uwan kagahapong adlaw. Sa iranta ang detalye sa report ni Orchid Slapingkaw. Mao kini ang sitwasyon sa Laray lungsod sa Konsolasyon kagahapon sa hapon. Kuha kining video ni JR Babor. Makita ang kusog ang bulog sa tubig baha nga nagkahatag og kahasol sa mga sakyanan. Mato ni Josephus Gaviola, Konsolasyon DRMO, nga nag-abot ang tubig baha gikan sa bukid ug ang tubig sa dagat nga high tide niadtong orasa hinungdan nga gibahaan ang lugar. Dili lang kini unang higayon tungod kay sagad kini mahitabo kun mobundak ang kusog nga uwan sa kabukiran nga naatol sa taob sa dagat. Amo mga estudyante amo ra gyud gi-safe no. Samtang nakuha no sa video ni Teacher Jinky Alonzo ang kusog nga bulog sa tubig sa spillway sa Valencia Extension. Tungod sa kakusog sa bulog sa tubig baha, naglisod og tabok ang mga tinun-an ug magtutudlo sa Valencia Vocational High School agi sa spillway. Maayo na lang nga gitabangan og labang ang mga estudyante sa mga residente. Kuha usab kining video ni Mayng Manism sa magsipit sa karkar diin kusog usab ang bulog sa tubig sa sapa sa maong dapit. Matod ni Joyce Puaw, pango sa DRMO Karkar City, nga way nakalas-o na angol nga mga tao o kaha nagubang nga infrastruktura sa malaglahing insidente. Diri sa Samtang sa lungsod usab sa Sibunga, nakasinati usab og kusog nga bulog sa tubig baha ang Lower Lindogon. Sa lungsod sa Mindanilla, nasinati ang grabing bagbaha sa Campo 7 human niawas ang sapa tungod sa kusog nga bunok sa uwan. Kuha kining video ni netizen Kael Prahis. Matod sa Mindanilla DRRMO nga way natalang naangol og luwas ra ang tanan. Apan adunay patay nga kahoy ang natumba habig sa poste sa kuryente nga mo'y hinungdan sa pagkayungyong sa mga kable nga mihatod sa pagkabara sa trapiko. Kuan ta linya gamay kayo pangaran mo. So wala ra nakakos og kanang run out. Palara. Ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.